sa yuta. Ipakita o Diyos ang imong gahom, ang gahom o Diyos, nga imong gigamit alang kanamo, alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awitin ang Diyos, o naging harian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Diyos. Awiti ang pagdayeg ang Ginoo nga nagahari, gikan sa kahitasan sa kalangitan. Aniya nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom, ilha ang gahom sa Diyos. Awitin ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Diya sa Israel anang iyang kahalangdon, ang iyang gahom ana sa kapanganuran. Makata diya sa iyang santuaryo ang Diyos sa Israel. Siyang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awitin ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awitin ang Diyos, o mga gingharian sa yuta.